Sa may kuwan to, pre. May ka nakamata na ka. Sugi kang uyag-yag. Sabay itong plano ron. Luto itong manok. O ka na, pre, kaya maglami na, pre, kaya para pawagtang sa kapos sa kuwan, sa lawas, magigikang Nakay, kwarta na, palitag manok. Bangag! Kaya siya na diya. Hindi, pe. Magluto tayo may kwarta-kwarta. Kaya siya na diya. Asa utangon? Pwede ba na? Pwede rin na utangon na to. Ugamal na to, kaon na to bayron ba? Tapos tingin Order dito. ba, pre ng order ba? Kung manok. Hindi ako mag-order, una pa to, kaon na to, kumano na bayran na to. Ako, testing ako dito May balay ng matuhanan mga kakwain-kwayan ba? Pre! Pre! May kay nakakuha kong manok, linimpyuhan ni daan. Gawas na da, nausa mga da. Nakusa pa man ka diha. Yak-yak pa kaya. Unya na uy ki, magluto sa tani. Oh, sige. Tumusod ako dito. May pagbalay ning tuhanan kay kuya-kuyan gyud. Usa nang bata, Choy? Luhang ni kay bata na dihian ni sa butiti kay kita mata. Luhang. Ayay. Dali ite. Mata na. Di ba? Times to? Times to mata no? Kabante ka na yung pangit nga, Bran. Kaliwat, tabugok, tawang ko. Na, tabugok. Silingan na ta. Oh, mga choy, mag-cooking ako. Ilolo na nato ang manok. Lemongrass. Human atong tubigan. Sunod atong itakang. Ang hanadaog na. Karon mga choy, okay na atong kapayas. Sunod atong tiplan. Madig sarap. Human gini sa mix. Human ato sa imikos-mikos mga choy kay para lami ang atong kaon. Later. Shoutout lang ko sa mga nag-sponsor aning manok. Shout out! Mga choy, luto na itong nilatang chicken feet. Ato ring haunon. O mga choy, bubod na. O mga choy, eating na. Wow! Higop sabaw. Sige ta ko para. Musta luto ni Tumer John? Mayo mo. Lamera? Oo, alam na kayo. Marjan ko din. Abot ko. Ay, ginto. Abot. Pagod. Pagid. Hinahinay na mo. Oo, kabay. Gigi. Tuyo ka. Bunlot.
Kapit na yabo eh. Unsa? Kapit na yabo. Dawit. Unsa? Roll. Dali na ba kapit na yabo? Ang. Kapit ba kapit na yabo? Hapit ni yabong ni yabog yun. Namin sa bode yo. Yung iya na mo panglakaw diha. Busog na tayo, busog na. Ano na? Fruitman. Fruitman. Whew! Lakaw naman ka. Good eat na mo. Ano ko pre? Ano na siya? Lalang. O mga choy, lilig na! Wow! Finger. Shout out! Shoutout ko ni Tinan og ni Ronald Rua. Buto imong lubot ani mga choy. Shoutout! Shoutout! Choy! Shut. Buto gyud imong lubot choy. Og shout out dai ko kang Patrick Intong Ngalan from Davao. Shout out! Og shout out dai mi kang James Carl D. Shout out! Shout out! Shoutout ko ni Roselyn Andren Jeffrey. Shoutout mo niyo mga choy. Ano nga tayo shout out? Og shout out dai mi kang Roselyn Andren. Shout out! Og shout out lang ko sa Abante Joy. Shout out! Shout out dai mi sa mga tindira sa Tambungon Market. Shout out! Og shout out dai ko kang Arturo Kita from Bohol. Shout out! Ako sa akong pinaka-idol na si Chin Chansu. Shout out! Shoutout ko ni Fred Gonzaga September man. Shout out! Grabe nga na September. Og shout out ko kang Mona Lisa Paradila Emeterio from Nicolas, Cebu City. Shout out! Shout out mi ka John Rod Arisgado Bulinario. Shout out! Shoutout ko ni J. Topos Mark Leo Pagubo. Shout out! Patrick Intong Angalan. Ingilito Martel. Shout out! Shout out no kang Bingiya Paspe from Dubai Emirates. Shout out!